Busog na ba ang tanan? Busog na ba? Guys, welcome back to my channel ulit. So karon guys, for today's vlog, we were going to attend sa birthday celebration sa anak ni Joanna. So happy birthday baby. So see you later on the... See you basta unya. See you basta kaon na yan nandiyan na. And basta paano guys, maghuwat na mo guys. So kinsa akong sakyan karon guys kay mamatay motor. So magpaabot lang mo tagin sa willing na makuha nato. So today's vlog. So excited ko guys nga maka-visit sa ilahang bay ila ni Joanna kung asa dapit kay wa pa jud ko kabaw kung asa dapit na ilang bay. And then excited po ko kung asa ang venue ug unsay pagkaon. Sorry. Excited po ko guys nga kinsay mo attend ug kinsay mga tao dito nga makita nato for today's vlog. Yes, kay invited man daw tanan. Sana all invited tanan. Invited no tanan. So tana pag-invite man ta. So nag-wait na lang po guys kung kinsay sakjan ako diri pa dong Arnsbach 2. Bawa sa dapit na ilang bay ni Joanna. So first time din ako mag-visit sa ilang bay ug asa ilang bay dapit. And then, magbuhat ko ni Daddy Jonas kay siya may mismo nakatuod. Then, ni Mami Neres, magbuhat na lang po ko ni Mami kay siya may murag mismo akong sakyan karon for today's vlog. I'm so excited sa food, especially, di ba? So, see you later guys dito sila Joanna ug unsay sunod nga paghitabo. Meanwhile, samtang nag-wait tagsakjanan diri guys na ni Mami Reslin, ang ipakita ninyo ang Arnsbach Cockpit Arena, Arnsbach Recreation Center, Barangay Takwan, Purok 7, Ubay, Bohol. Owner, anod ko tanda. So kung ganahan mo visit guys, ari mo sa Arnsbach. Then diri i-held ang live band o kuan guys kanang disco na kuman. So man ni Arnsbach. Then sa likod na ho na ay KTV bar. KTV bar there. a few moments later. Ha? Anong kuha mas Reslin na mo? May ta. Not pang. Hoy, asa mo? Hoy, ahaman mo. Asa mo? Mo ba? Oh, kisa na rabbit? Yang anak, dami ako sa... Sige, sige, amping! Duwan na ko ito makatuod. Nalabaw ba may makatuod? Duwan na rin mo na mo, ikaw nakatuod. Si Reslin. Sabay ganito nila. Si Reslin. Ha? Si Reslin. Ito masyad ka na lang. Let's go. Di maklaro man, ngit-ngit kayo siya. Itom. Mga on lagi po, pero agdahan po, bawi-bawi. Ayan, kikil.
Tana. Reggie. Abi ko pag ako rin vlogger ka ng nanukos. Uy, naman na po yung vlogger din yung nanukos. Sa pangalan na? Reggie. Reggie, imong pangalan, ka nickname. Reggie, Robert. Dili. Ano mag-uwa-uwa mga baga mo nagnaong si Reggie? Juti mo ron kanan? Ikaw, Day? Si Juti din ron. Lunis man ron. Di, agsikuan ni mami, di. Grabe skuan, oy, Jess, Jud, oy. Team Arnsbach. Iyay. Meanwhile, Grabe no? later. Guys, nag-wait me nga I hope sultan me. So nakinuktok ang mga tao diri. Di maklaro ang mga naong diri sa uban kay ngit-ngit kayog naong. So nag-wait bitaw mi diri guys nga anta ma-okay ang tanan. Di ba ma'am? A few moments later. And then guys, abot na ta diri sa Arnsbach. So, hubos mo sa Papas Wrestling. Magbabag tag shoes kay mag-end ta sa atong vlog, today's vlog. Wala, giutitod na mo. So, hubos akong shoes na mag-end na ta sa vlog. Ay, Diyos ko. And then, muna sa vlog karon guys, mag-end na ako kagabi na. Time check, 8:17 p.m. So, it's time to rest na kay mabiyahe pa ta tomorrow sa California. Yes, muli ko tomorrow guys. I hope, guys, nanay sweldo tomorrow. Okay. Ug wa gyapoy salary tomorrow, murag mahugjog nga di ko kauli. I hope na guys, nanay salary. So maturo guys, thank you so much guys sa atong watching sa today's vlog. I hope na enjoy mo and salamat sa suporta. And then don't skip ads and subscribe lang mamampod sa akong channel kay para pod guys maana-ana. So mara to guys, gusto jud kaayo. Then ganina guys, nagtimo ra ko og pan and then giutitod na siya. Right. So mara to guys, thank you so much. Amping taknoy, always pray to God. Bye bye. See you for the next vlog.